Nag-ingon ta sa atong tubag sa Salmo, "Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot." Lingiyay mong tupad, ing na pirmi gyud kang nilampos. Ing na sa imo bang tanang gibuhat, lampos gyud? Ha? Ah, kini kang atong raffle ticket, mulampos ka ni? Ah, eh, pila naman kini ang nakabay, ang nakapalit ko og ticket, be, taas ko ng kamot ko no, be, taas ko ng kamot. Uy, wa man gani. Mahurot. Pero at least mga 85%. Oh, salamat. Kinsa ninyo na maligya og raffle tickets, taas ang kamot. Na, wa kaabot ka tunga. So, mamaligya ta. Nya moingon ta, "Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot." Oh, ana. Unsaon man paglampos, dunay daghang mga plano ang kada tao. Ako, nasa ko'y mga plano, kamo nasa mo'y plano. Ang atong obispo naay plano. Hapit kita gintanan natay mga plano, ang atong mga politicians naay plano. Pero kadaghanan sa atong mga plano dili mo lampos. Daghan kayong dili mo lampos nga mga plano. Natoy plano ang atong presidente nga tag 20 ang kilos bugas. Ni lampos ba? Napasa to siya plano nga maghimo siya og 6 million kabalay para sa mga pobre. Tag 1 million kabalay kuno kada tuig. Na lampos ba? Nga nasa to siya giingon nga 5,500 ka flood controls nga naghimo pa jud kunog daghan, nilampos ba? Ah, lang ka, lampos ba ka to? Naa sa to siya giingon nga build build ang sa to, build better and more. Ah, kuan to iya kanang BBM ba, build better and more, mao tingal ito kay ang kang katong former president niingon Rodrigo Duterte, ang iya ato kay sa to build build build, BBB. Ang iya BBM, build better and more. Nilampos ba? Ah, sige malamog wa. Mao na, nganong di man ta mulampos? Anong daghamang dili mo lampos? Ambot kaning impeachment karon nga ilang gibuhat, mulampos kani? Kaysa kay mulampos ani ang pag-ingon ni Vice President Sara Duterte nga mudagan siya pagka presidente ig 2028 o ma-impeach siya? Kinsa kay mulampos ani? Abangan ang susunod na kabanata. Ana. Aka mo, kinsa may inyong gustong mulampos, ang pagka-presidente ni Sara Duterte o ang pagka-impeach niya? Ay, lang yung isulti ka ng kwan lang. Ihilom na lang ba? Kamu sa no, isyagit sa gidayon ninyo. Ihilom lang. Nakaron unsaon man gyud aron mahimo gitang tinuod nga malampuson, kinahanglan maliwatan ni San Jose. Si San Jose naningkamot sa pagbuhat sa ipabuhat sa Ginoo kaniya. Si Jesus, natao siya dinhi sa kalibutan, anak siya ni Jose legally, pero anak siya ni Maria biologically, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Pero si Jesus naningkamot gyud pagtuman sa sugo sa Ginoo ug sa sugo sa iyang ginikanan. Mao nang nahimo sad siyang panday kay panday man si San Jose. Ug unsa may sugo sa Ginoo? Kinahanglan gyud atong gamiton ang tanan para sa kaayuhan sa binuhat sa Ginoo. Kay sa atong unang pagbasa, sa ikaunom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang tao ug iyang gihimong tinugyanan sa tanan nga iyang gibuhat sud sa 5 ka adlaw. Sa 5 ka adlaw gibuhat sa Ginoo langit, yuta, tanom, ana, tanan, tanan gibuhat niya. Niya sa ikaunom ang iyang gibuhat mao ang tao. Aron maunay mo atiman, dili mo dagmal, mo gamit, mo atiman, mo palambo sa ubang mga binuhat sa Ginoo. Gilingay mong tupad. Ingna palambo ako. Nya tubagasad ingna atiman ako. Ano, ano? Nindot kay na oy, kana bang ang imong hunahuna mo trabaho ko para sa kaayuhan sa binuhat sa Ginoo. Kanang pag sigig pangasaba sa mga anak, makaayo na sa binuhat sa Ginoo. Kanang pagsigig sugal, sugal, swertres, scatter, tigbakay, buwang, sa pailaing sugal, hantak, makaayo na as binuhat sa Ginoo. Kanang pagsigig pangabit, pangabit, ana, prostitution, ana, same-sex union, makaayo na as gibuhat sa Ginoo. Kanang pagsigig illegal mining, illegal fishing, illegal logging, illegal quarrying, illegal mining, makaayo na sa buhat sa Ginoo. Kanang pagsigig simba, sigig hogs, kolekta, palit og raffle tickets, donation, palit og mga slots, makaayo na sa buhat sa Ginoo. So ganyan tingog. Kay bao man day mo. Kanang magsigi og panaway, magsigig marites, magsigig pakolor sa buhok, kiskis kilay, paputi sa naong, panumpay ang mga pilok, mga kuko, makaayo na sa buhat, binuhat sa Ginoo. Pamalandongin ninyo. Kanang sigig korupsyon, pangawat anang kwarta nga porting dagkua, nana, milyon-milyon, trilyon-trilyon, unya dili ra ba hisgutan, ang hisgutan og maayo kanang naagyong gagmayng kwarta, ang katong dagkong kwartang nangawa, ibaliwa, ang gamayng kwarta nga na gamit-gamit sa vice presidente, mao gyud isigihag impeach, makaayo nas binuhat sa Ginoo. Di bahala mo diha. Kaning mga butanga ato ning pamalandungan kay wa gid tay kalampusan kung ang atong gibuhat makaguba na sa binuhat sa Ginoo. Ngano man, tungod kay ang Ginoo ra man say makapalampo sa atong mga buhat. Kun wa ang Ginoo nga mao gyud ang magbubuhat, kita mga kuan ra man gud ta, mga gitawag tag mga co-creator or mga tenants, mga beneficiaries, dili gyud kita mao'y magbubuhat. Kaabag lang tas Ginoo. Nya kun mosupak na ta sa iyang pamaagi, guba, hasta kita maguba. Tanawa karon tungod aning ato kunong siging paaso, paaso, hala panilab anang mga kabukiran, sige yung aso-aso anang mga factories tanan, kaning aso aning mga kuan kuno, kaning mga fireworks, labaw na ginang aso anang gubat, siging buto anang mga missile, mga atomic bomb, unsa pa na diha mga aso, pinusilay, pinatyanay, porting asuha gid ana. Kabantay mo ana kanang mga ilang i-picture diha sa social media kanang gubat dito sa Ukraine, gubat dito sa Iran, di ba? Porting aso. Kana kuno mo kuno na ni guba sa atong ozone layer. Nya ang atong ozone layer naguba naman, do na nataroy gitawag og climate change, global warming nga mao na kuno ni ang mopatay nato. Mobalik ba, mo bumirang nato ba? Oh. Kana kuno siging shampoo unsa pa nang uban diha, kana mga hasta kay kuno ni mga aircon, aircon, kana mga pakulor sa buhok, kana mga chemicals nga atong gipangkaon, mga preservatives, Kanang mga tanan colors naon, kanang lipstick, ana, mga pills, ana, pulos-pulos man na chemicals. Hasta na mga tambal na atong gipang-inom, daghan kay nag mga chemicals. Ah, ang side effects sa ana, patyon gyapon ta ana. Ingon sila. Unang 14 daghana kuno ron sakit nga cancer, ana, mga kidney failures. Tungod na sa nas ato ro sang gipangkaon. Mo na ilang rong analysis, murag magtuyok lang ba? Ana, kanang gibuhi nimo sa imong baboy, manok, kanang mga chemicals nga gipang pakaon diha, ato sa nang kanon, ini kadagko sa baboy. Hala, patay dayon ta, patay sang baboy. Mo kuno na karon nga ang sa una nga ang baboy buhion tag sa katuig una pa makaon, tag 7 ka buwan, tag 8 ka buwan una pa makaon, tagaa lang atong bani, mga sapal sa lubi. Ang mukaon ato moabot og tag 90 ang edad, abot pag tag sa gatos ang edad. Pero karon ang mga baboy nga ang edad sa baboy inig-ihaw pila na na? 2 ka buwan, 3 ka buwan, dagko na kaayo. Kaon di tag maayo, mga manok, sa unang manok tag 3 ka buwan, 5 ka buwan una ta kaihaw. Karon 20 ka adlaw, 25 ka adlaw, kaon na ta. Ay, so dali ang mamatay sa nagkaon lagi. Tag 30 ra edad, 30, 20, 40, patay sa dayon. Oh, karon ang atong gipangmisahan dinhi sa ato. Galabi gyud ang mga 40. 40, 50, ana. Tagsa na lang kay itong 90, nga naman, hurot-hurot naman sad na, lingi lang na imong tupad na, tanawa ra na diha. Gamay na malay tiwasono na na, kay hurot-hurot naman. Oh. Mao na, ang buhat nga makapalampos kung magpahiuyon tas kabubutos Ginoo. Ug ang pinakauna gyud nga kinaiya nga gipuy-an ni San Jose, ni Jesus ug sa tanang mga workers nga Diyosnon, kana gyung magtrabaho tungod sa gugmas trabaho, dili gugma sa suhol. Gi-emphasize po na ni San Pedro, kung kamo mo trabaho, himua kini dili tungod sa suhol, kung dili tungod sa gugma sa pag-alagad. Ana, no? Basta mo trabaho, gilingay mong tupad. Ingna. Ingna, ingna ba, ingna. Hay may imong gihigugma ang trabaho o ang suhol? Ingna, unsa ba imong gihigugma ba, ang trabaho ba o ang sweldo? Oh. Unsa may gihigugma sa pare, ang kolekta o ang misa? Ay, kamo sa no, inyo sa tangkonon. Ang anong kamo may mutubag, gadi man mo pare. Ah, kamo sa, unsa mo sa inyong gihigugma, ang paghugs kolekta o ang grasya nga inyong mudawat? Mao na, buangon mo. Ang higugmaa lagi, ang pag-alagad lagi. Nya unsa may inyong forms pag-alagad isip mga manimbahay? Ang paghuog sa kolekta. Unsa man say higugmaos pare, ang pagmisa, dili ang kolekta. Kamo sad, ayaw mo pag huna-huna nga, mo simba ko kay daghan ni grasya, kay mauning paria ang nimisa. Ana, magpanon dayon, basta ang umisa gani, healing priest or sikat nga pare, hala magpanon dayon, daghan kaayo. Nya ang mangmisa gani, pare ganing way ayo, hala man yung paria kayo. Nga, mangutana pa, kinsay mumisa karon? Mangutana di opisina. Mingon sa opisina, si Kuan. Madersiano. Di kong simba. Di kong simba, Padersiano di ay, di kong simba. Ana. Or, maingon pa sa, musimba ko kay Padersiano. Ayaw, ana, oy. Ang misa mo higugmaa, dili ang pare. Piligro kay na. Makasaha mo, ana. Nya hastang pare, makasaha sad. Oo, kay magsige naman mag text-text sa pare. Father, asa imong mass? Wa na, patay ka diha. Maapil kita sa mass media. Mao na, higugmaa ang pag-alagad, dili ang sweldo. Ikaduha, kinahanglan mo trabaho ta kanang mawagi sala. Likay ang sala sa imong pagtrabaho. Ang atong mga government officials, kanindot unta nga sa ilang pagserbisyo sa atong nasod dihas gobyerno, maglikay sila sa sala. Unsa maroy dagkong sala nga naaron sa atong panggobyerno, apil na sa dinhi simbahan, kana gyong kahakog sa kwarta. Kana dako kay nang sala, kanang pagkahingwarta. Mo resulta ginagpagpangawat og kwarta. Ikaduha, kanang kahakog sa gahom. Gusto gyud kay gahom. Di gyud gusto nga kanang naang mahimo siyang ultimo lang. Gusto gyud gahom. Di magpailis sa iyang gahom. Muna atong gitawag ro mga political dynasties. Naa sa church dynasties. Ah, mokibawa na, naa. Naa na. Grupo-grupo ra na sila. Nya sila-sila ra say mag-ilis-ilis sa mga posisyon na gusto nila. Naa sa na simbahan. Naa sa na sa inyong pamilya. Naa sa mga dynasties diha sa inyong mga kuan, inyong mga kabanay. Naa kanang sila gihawd ba? Bantay mo ana. Wa? Naa. Naa sa na sa inyong mga silingan. Naa sa na. Sila gihawd. Aka na ko din ato gani simbahan na diha eh. Hawd kayo. Ingna na tong no parking, mo parking yun. Sila gihawd. Oh, dut-dutan pang no parking. Nya inig-ingon nimo kinsa man eh, si kuan ni pader. Ah, oo sige, paparkinga lang na diha. Oh, ana. Pero ang naong pare, tilan sa doy. Na ana. Gahom gyud ba? Gahom. Aron sila gihawd. Sunod, kanig yung kahakog aning honor. Kana bang sa nga ng honor? Sa Binisaya na. Honor ba? Kanang kasikat ba? Kanang dungog, dungog day, dungog. O, honor, dungog. Ganahan gyud kay tag honorable. Mo na ganahan gyud kay tawag og honorable. Tawgon og father, father, monsignor, monsignor, bishop, archbishop, ana, cardinal. Oh, sa simbahan sa na. Ganahan gyud kay ta ana. Your Eminence, Your Excellency, Your Honor, Your Honor, Your Holiness. Ana. Si Kristo nisugot lang tawag og panday, anak panday. Si San Jose, panday, pobre, way grado, way honor. Pero kita ganang tag summa cum laude, magna cum laude, valedictorian, salutatorian. Bisag human ang graduation to anas restaurant, gakaw lang gyapon, mida lang gyapon, ana dire gatuga lang gyapon, valedictorian, salutatorian, sixth honorable mention, first honorable mention. Ah, si Kata. Ganahan jud kay ana. Ah, di mo ganahan na di ay. Magkatawa bitaw ka na mga restaurant, nagi ba di maghubo eh. Naga gakumbitay, ah basta lagi magbitay usahay ni takilid na diri ka perti daghan ng medals. Ana gina. Og kining mga salaa kun mosud na ni nato, magguba na ang atong mga tinguha. Di na ta mulampos ang atong mga buhat. Muna kuha ang kahakog sa kwarta, kahakog sa gahom, kahakog sa dungog. Kanindot unta ang atong mga politicians ug ang atong mga leaders in general. Apil na ko ana, apil na sa nang imong tupad. Wag tangon tanani. Kinsa may atong iilis imbis kahakog sa kwarta kung ka gugma sa kakabos ug pagpangalagad. Imbes kahakog sa gahom, gugma sa pagka mapaubsanon ug pagkamaantuson. Imbes kahakog sa dungog, gugma sa pagpailob ug pag-antos, pagpakamatay. Kana gibuhat na ni San Jose, gibuhat ni Hesus ug sa tanang mga santos. Ang pangutana, mubuhat ka?